Sa Cagayan de Oro City kung asa legal ang pagpabuto, daghan na sab ang midagsa sa mga tindahan sa pabuto aron mamalit alang sa pagsugat sa bag-ong tuig unya. Atong sayro na ang ulahing update didto karon kauban si James Paulo Yap. James. Yes, Sara, hinay-hinay na nga niabot ang mga Cagayanon nga buot mamalit o pabuto dinhi sa Rotonda sa Barangay Nazaret. Pipila ka oras una ang sugat sa bag-ong tuig. Hinay-hinay na nga nagsing-abot ang pipila ka mga Cagayanon nga gustong mupalit sa mga firecrackers ug fireworks dinhi sa designated selling area sa syudad nga anaa sa Rotonda sa Barangay Nazaret. Sumala sa mga tigpamaligya nga ilang gilauman ang pagdagsa sa mga mamalitay karong gabi sama na sab sa naandan. Sa karon mapalit ang mga pabuto sa presyong 100 pesos hangtod 65,000 pesos depende kana sa klase o gidakon. Dugang pa nga walay paglihok sa presyo sa mga pabuto sukad sa ilang pagbukas adtong December 20. Apan posible kuno nga magbagsak presyo sila sa mga nahabiling pabuto usa ka oras una pa man ang pagsugat sa bagong tuig. Bantay sarado sab sa BFP ug kapulisan ang maong area aron nga masiguro nga masubay ang ilang mga gabayan sama sa no testing ug no smoking. Bawal sab kuno mupalit ang mga minor de edad. Samtang gahapong adlaw nag-inspeksyon sab ang City Regulatory and Compliance Board kauban ang DILG, BFP ug kapulisan aron masiguro nga walay gibawal nga pabuto ang mapalusot sa maong designated selling area. Sa karon wala pa man kunoy natala ang mga otoridad nga mga firecracker related incident sa syudad. Sara, gawas sa BFP, kasundaluhan o kapulisan nakaalerto sab karon ang mga personahe sa Department of Health sa tanang ospital dinhi sa syudad ug andam sab silang moresponde kung kinahanglan o kung adunay matala nga firecracker related incident unya sa pagsugat sa bagong tuig. Sara? Okay, advance Happy New Year ug daghang salamat James Paulo Yap.